pa. Dali, kapoy na ako. Kapigat ng dala ko. Uy, sakit kung baga. Di na kita magpahinga. Taon eh. Puno apo na eh. Syaro di mo bayad ako ning tuhakdan ani. Layo pa. Unahan ko lang Ate Ginny. Narinig dapit. Sus, pagod na ako sa bitbit ko. Kapoy, magana nga. Dos may karga. Ako is nagbayad ni kay. Kining kahoy di basta-basta. Di pa masugod musiga na. Eh, kung di na tayo nagpahinga, di sana doon na tayo. Sa may taon kay nga. Sabtas taon ko, ikipati mo katan kong dala. Wala na pahinga. Para makauri ka agad. Okay ko, arasa. Hinay lang arasa ha. Sus, Maria. Bukat kayo. 1, 2, 3. O, kaya mo pa? Uy. Nanginginig pa tuhod mo. Tara. Pinabante. Tara. Ito? Oh. Ay, salamat. Ayo. Nakarating din. Ayo ha. Kapoy. Ayo. Ayo. Joy. Ayo. May nga man. Naman nata na rin tao. Hindi pong gikarga ni bugat kayo. Sinabi mo, ngayon deliver niyan. Hindi na nako eh. Gahapon. Ayo. Hatog mo na yun. Ayo. Bato asin, bato ah. Ako hapak. Ayo. Yo. Wala mo pa katulog. Ay. Nagit taon. Ang hato na nako eh. Lagi kaya permi ako gamit iron ditugod kay ulin ko dia. Ni kog kahoy. Ay, sakto kayo. May kapag-abot ba? Lagi kini daghan kay ba? Kini kay kini. Oo. Oo, kini siya mo. Sige ba? O ba gina Iso na sung balay, iso na. Ay, di sa pwede suti kay bay di sa daan kay. Bay di sa iyon nga kining kuan ko. Sikit kay ko pero babay ra sa daan eh. Pila man eh. Ay, brator ni ay. Kay banded. 500. 100 ka mahal sa dana. Uy, 50 lang na. Uy, palisa sa tanan. Kasi 50 kahoy eh. Talo na eh. Di ni basta-basta nga kahoy, di pa masugnog busiga na. Oh, tapi yung lang kasunod. Gusto balay. Sige, malang ko na eh. Eh, pwede balik gini kay. Gusto ni Si Wali, taro na. Uy, pang yung ako, anak. Kalayo ng inano nito. Sa kwarta na ako. Wala yung sisiyo lang sa kwarta eh. Sa tabuk aking karga na kung gikas bukid ya. 50 ra. 500 na eh. Napangidasi at kahoy. Oh. Abay na May extra pa. Pabayran na mo naman eh 50. Di ko alam, 50 eh. 5 lang na. Ay, suko. 5 lang na. 50 lang po na. Ay, di pwede eh. Sa nga. 500 na siya. Nga kas 50 yun. Kalayo, ikuhaan na mo ni. Grabe sa kamahal sa tekalis ninyo. Uy, Mahal gini eh. Di basta-basta ko na mo ni. Kargahan eh. sige, bayaran ko lang ito ha. 500 og 50, so 550. 550, oh. Na, lagi, sunod si Bala na bayad. Oh, Sus, utang. So si Bala lang, bayaran ko na po. 500 yan. Usap na eh. Kargahan na mo niya. Utak-utang ra. Kapagod magbitbit dito, utangin mo. Uli-uli ka nila. Ay, isa na dire. Ay, di. Uli mo yun. Isa na dire. Balay sa Usap uway mo. taon ba eh. Di talaga kahoy eh.